Alas 8, alas 12, alas 8. Ang duha ka tambal nagdengan. Ti ni mo idengan nga kanang idengan jud nimong inom. Good morning mga kagahi, di akos family house. Awan og kamunggay kay maglaw-oy silim milog sa jo. Nawindang mi gabi tabang na mas mamaalit og kalit. Pero okay na sa karon. Kay dawi mga kagahi nanganak nagamang iring. Ay tulo ka kuting. Ihatag kuno ning nanay ning mga badji ag laki amang buhion. Bigir gid panganak ning amang iring. Ikatin-aw lagi dinis ihi manguwag na pud to. Kaabot ka. Ikaw to ning tawag na sir. Halin eh. Taga-Alicia raman po ni. Lagi. Ikaw basta magwapo gani. Buka mo na no. Pareho ra pusyo. Wala kasad. Salamat sir. Ikuan na need. Napakibiyahe? Wa na pa. Kaya kay na rin ang hatod. Na relax na. Bitbita sa tukaw kay bagat. Sud. Yehe. Paragayo. Put it here. Hindi na ka makakalay mo ka. Malabang mo. Ipusan din naman. Ipusan lang po sa iyo kung mga. Pagunting dito. Manig upo. Nabri tag isa. Tag 2.5. Monkey business na eh. Ayun, alam yan na. Himsuga na eh. Grabing himsuga. Buto flash ma'am eh. Di na? Rodan. Flash ma'am. So, manig upo 831. Mga na klase tanan. Umay din ni. Magabre ko usa. Ay, break sa itong usadaan. Masa ka? Pwede naman ko. Alas na, Nay. Manan sugo. Iya, mga nabito pa jo. Salamat, Nay. Basta pa yan. Mabukod na ko nga. Mga tayo hindi. Yun, is Aliana kahit ay ka oras man mo. Kaon. Nagkita ko kami. Ay, lumira bag karton. Lag mga panting gisi. Okay. Right. Okay. Tinawan na ito. Radyo kong pagkaputos. Duha ni. Duha bitapan. Ikan sa supplier. Unit at talan. Ha? Unit. Biburi. Tapos ang tutuwa ko na eh. Pag na kayo. Nagabre ko sa. I-check naman ini ila ni gisilo otro. Pagod dyan ni Kadyo. Damo pa ito pag mga SIM card. Di niya ha. Kuha na yun ay baligja. Ito di man doy ron.
Gamay ano. Hmm. Irang pas-pasar ba? Bita mira. Pron. Na SIM card na. Wa. Ha? Wa pa. Ano ka mo lagi? Wa pa mdi ka zugbak. Wa. Nay ka picture na 1 2 3 smile. Ay, po. Wa. Okay, mdi ka zo. Cute eh, nagmay. Dito to kay gamay. Eh. Nag-uubong ko. Na cute. Wa. Hindi kami. Kira man. Kami ka res gulo. Hindi pwede ka ipainom dito. Kaya dapat Front na. Ako na. Back. Hindi mo na yung mga short dito yung hangit ini. Kira man. Bake out. 1 2 3. Ano mga gagilong? Kira man. Memory 8 gig. 332. Ha? 332. 3 RAM. 32 gig. Kina. Dako pas. Pero daan na ni. Daan nga unit. Kabang, mana mo Original man. kabang. Saka nag-SIM. Nabrihan. O di na kilid-kilid. Old model. Gilid-gilid. Na ako. Built-in siya. Di. Bateri-bateri na. Yung TC man dahil. Pero old model lagi. Kani. SIM. O memory card. SIM 1. SIM 2. Memory card. Dali siguro. Maniman wala siya. Timper na. So mga kagahibo na yung monkey business ni Undoy, mga old model na ni siya nga cellphone pero original. Katong mga gawas og 2015-16 yan na ba? Katag 2.5 ag buok. So na po siya kauban nga protective case. Kompleto sa accessories. Napaisip. Mata ni. Pataban. Pero kini nga batch guys, murag hurot na ni. Ana bitinitag ija kung takala man ninyo Undoy. Kajang Facebook Dwight PH Nukalan. Para sa ang tanaw okay pa kaazo ni. Okay na dyan pang Facebook, pang YouTube, pang browsing. Okay pa ni pang games, katong mga games bitaw mga light ra. Kaya 32 GB raman. Saman. Gada ni mo? Daro lang dilo. Di oy. Tanaw sana. Wala ka na ni siya karon mga kagahi, ijahan na ipang deliver. Ganahan mo mga kagahi, i-chat ra laman ninyo siya. Sakto ni siya sa mga bata bitaw mga first timer og cellphone, pang online class, pang search bitaw sa Google sa mga assignment. Pero nakasuway ng mga cellphone ng mga dagko og memory, katong mga latest nga model, marag di na sila ganahan dani. Pero okay pa gajud kaadyo, labi nag mga basic ra imong mga himuon sa imong cellphone. Palit na mo, chat ra ninyo sa Undoy. So karon mga kagahi, manguli na pud mi atos bay nga gaba, kakabagod ko kay gada kog extension wire, napalit man to nas bikyo. Nanglanan kadto na atos bay nga gaba kay isa rin saksakan dadto. Kaundoy ning negosyo mga kagay, suportahi po ninyo siya basig na may ganahan na siya mga baligja. Abot na may mga kagay dari sa mo ang parkinganan. Wow, narbakado si mig park dari bonus Undoy na nanghid manis tag ija.
So napaday ko yung nasalin sa cellphone mga kagahi. I-chat rin Diyos undoy kasi dara na sayo daan na. Basta kay tag 2.5 ra kuno. Brand new na, original pa. Salamat ang limol kay kitagaan kong limol og butong kay namutong man sila stiri. Nakadap ko gaming saging. Kati frodilisan ng saging. Kadapo ko 5 kadawin. Madyo na lamang pang isnakay ba. Isa ka adlaw ning init karon mga kagahi. Nalipay ko kay na mamagad sit pagatang agianan. Ang lipadas amang bugoy ng uli na me. Salamat mga kagahi sa pagtanaw sa atong vlog today. Kita ra man ta og mapuhon.